Okay na ko, kay okay naman mo ani nga topic. So, timailahan o batasan, sige, sibiit na. So, dili na punta sa tawag ining lain nga isyu. Kay nagtuo man gud ni appeal pa man gud mo. Butangan yung doktrina. I-recap lang ang katong first na topic. Isa na ka bang isa? Duha naman ka. Sila upat. Upat na sila. Upat, upat isa? Oh, SDA mao ang matuod nga iglesia, timailhan, sumala sa iyang kinaiya. Ano, isa, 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 isa. Teka. SDA mao ang matuod nga iglesia, sumala sa iyang kinaiya og timailhan according sa Biblia og standard nga referensya. So okay na ta ani. Okay na ta. Sige. Dili ko. Oh, unsa magyud? Kinsa diay ang stand di ay di sa kwan? Ikaw ba di ay or ang upat? Number one challenge nimo, i-accept nimo to, then i-accept na nato karon tong last nga Oh, ano to? nga baruga nato. Kato ang iba. Kato ang tema. Pwede mo gid butangan mo lang Jesus Christ. Sa mo. Di man na, man na. Unsa man Okay na. Kristo, understood na na. Di rin nato nakuanon. Klaro ko na to. Kita affirmative paghapon. Kita affirmative. Yes, correct. Pamatud-an nato nga ang Seventh-day Adventist Church mao ang tinuod nga iglesia sumala sa doktrina, sa batasan o sa Oh, ipa-apply gyud yung Settled naman gud ta dinha. I-apply lagi niyang doktrina. Unsa man gyud to ganyan na wa klaro? Aside from that, Oh, i-decide doon ninyo nagtarong. Ang Iglesia ni So, Cristo. kamo masiguro ay dili mo, kamo mismo mo nagkasinabot eh. Sa magyud okay nang batasan timailan o butangan gyud ninyo og butangan gyud sa doktrina. Sige. Okay ra gyud kay kamo challenge. Unsa di what's the funny ana, sir? Unsa may katawanan na? Question lang ko. Dili, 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 ay ani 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 ani. Isulat sa iyang proposition, sige daw. Ipasulat ako siya, bro RJ. Isulat sa iya. Ipasulat ba? Pasulat. Naa naman gud siya ba? Di pa. Settled naman gud siya. Mo to sa rules. Impression dito nga settle. Di, oh, yun na gani mo, di ba? Imo gani ka ganina nga okay na? Brother RJ. Pero kita na may gusto i Unsa ba gyud mo ni klaro ning istorya natin? Brother J. Unsa ba gyud ini? If nakapirma na ta, wala pa? What? Mo bitaw ko Hindi, nangutana sa kutubaga ko straight, nakapirma na ta, wala Wala pa. Di pa. ba wala pa? Pero Okay. based sa ato ang sabot initially. No. Based sa ato ang sabot initially, okay na mo. Naa pa ta karon sa atong pagsabot. Wala pa ta kapirma. So, Gusto ganun sa na, di ba? nagkuhan. So, ganyan na di ay katupusutin ninyo nga Ay, okay na, naku, okay na klaro. Di pa final. Di pa final. Wala pa man ta nagpirma. O sige, paundayon lang to mo ang doktrina ninyo. Sige. Kana. Paundayon lang tamo. Dili nga ko Para basig mo muna. Ba? Dili, no. Dili, dili. Nganong dili siya modawat sa word? Bigo, bigo. No. Karon Kuan lagi tawag ana, di pa. Dili, dili. Daghan na kayo Now, mga istorya. wala pa man ta istorya. nakahuman og kuan, Ano wala pa gini? man ta nakahuman sa kasi wala pa man ta nakahuman og pirma. Di paminawas ako. No. Mao bitaw gaganina pag dusok na ko dapat singular ang topic imo, dili okay na kay tawag anang single naman o sige, gipaundayon nang tamo. Pagkahuman gidungagan na po ninyo og isa. Ingon ko ayaw na idugang kay kuan na tawag anang daghan na tag-abtan ana. Nya karon okay na, karon na po di na pud okay. So okay, sige, sakyan ta mo diha. Kay para madayon ni. Para madayon ni kay say mangyapon ni sa topic dito, di ba? O, sakyan ta mo dinha. O, sakyan ta mo. Sumala sa tawag ining doktrina, timailan o batasan, okay? Tumala sa doktrina, sa batasan o timailan. O, na, o, sige na, o, doktrina, o, sige. At ato na sundon. O, di, o, sige. Pamatud-an sa amo ang grupo. Tama na, okay na to. Timailan, batasan, o. O, ilan ang grupo? Wala po ba problema? Doktrina. Sige. Mao ni hisgutan na to pa binato na to. Sige. Kung mosugot lagi nga binato. Sige. Karon. Pag dili mo sipot, pila to penalty? Di ani sa paki ano sa to? Recap sa atong Recap na. Recap. Pamatud-an nga ang SDA mao ang matuod nga iglesia sumala sa timailhan, ang doktrina timailhan og batasan sumala sa Biblia og standard. Mao ang matuod nga iglesia sumala sa timailhan, batasan og doktrina sumala sa Biblia og standard nga referensya. Approve, approve. Oh, approve. Ayaw sa ayaw mo kamo. Klaro ko ang mga istorya din na ba. Mao ning sakto pamatud-an nga ang 70 Adventist statement to yung gibasa. O mao ni. Di, Pamatud-an ato ging i-formalize gani. Di, ato alang yung kuan kay Okay. what atong imong gina di ba? Dili pa. Oh, pwede pa na to mo usab-usab. Oh, sige, sige. Sige, okay na. Sige, okay na to. Pamatud-an nga ang Seventh-day Adventist Church mao ang tinuod nga iglesia na sumala sa doktrina, sa batasan o sa timaylan. Okay. Sige. Okay. Okay na to. Okay na to, okay na to. Ako imo pa daw, Ano brother. To ako ah, that the Roman Catholic Church is a true church founded by the true Christ in the Bible, according to the Bible, is standard references. Oh, okay. Approve, approve. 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 Okay. Wala So, na changes. Pila man ang ato ang penalty kung di ta mo sipot? Oh, butang 100,000. Ay, 500,000. Oh, 500,000. Oh, million na to. Gamay lang ng kwartahan. 500,000. Ano raman diyan? Sige. Sunod. Ang introduction na lang, ikuha na lang, dugay kita mahuman. So ang mahitabo is i-retype ni send ako sa imo ha. Oh, Nga nag-agree na ta ganina dito sa topic nga akong i-challenge. Mo na ni, mo na ni, mo na ni. Uy na tani, uy na tani. Human na, uy na tani that the Roman Catholic Church is a true church founded by Christ. Di ba? Is a true church founded by the true Christ in the Bible, according to the Bible and standard references. Mas muna pa ang challenge ako ha. Mas muna pa akong challenge ha. Balik-balik Naman na sa video, nakapost mo na sa akong page. Lagi, lagi. Pamatud-an nimo nga ang one holy Roman Catholic. Dili lagi na mo ang kuan. Eh, dili Asa man na imong mo post ba i-accept niya be? Dili ba? Asa man imong post nga i-accept Dili. niya? Mao bitaw nagplastar ta sa atoang proposisyon nga same sa objective nga imuhang gisulti. Kay kung moingon ka nga one holy Catholic, walay Roman nga mabutang. Mao bitaw ganina ni adjust ko, oh, Roman Catholic Church is a true church founded by the true Christ in the Bible, according to the Bible and standard references. Mo man gyapon to imong gisulti. Di, na to, okay na to. Mabutan ni adto na ta sa rules kay Klaro daan. Unsa man gini og klaro. Akong i-suggest na ang ato ang Ano gusto mo? Dili ba ipaklaro pagkabasa. Akong i-suggest na ang ato ang mga topics o ang atong mga rules kanang ibinisaya or bisa katong topic lang ibinisaya. Ah, sige, binasaya na to. Oh. Pamatud-an ako, ana din no, Bisaya resolve man itong audience nga ang Romanong Katolikong Iglesia mao ang matuod nga gitukod sa matuod na Kristo nga naa sa Biblia, sumala sa Biblia og standard nga referensya. Okay? Ako anang ibinisaya. Kina ka? Okay na. Ah, naka-record ba ta? Problema record. Ah, okay na. Ako Sige, okay na ni. So, ipasa na ko sa inyo ha. Di, ipasa na ko ni sa inyo ha. Then pagka na, pirmahan ninyo. So, hopefully by next day siguro possible. Mga Tuesday. Dapat pirmahan niya, Ujir, ano ko, as Ah, yeah. Ah, dili lang tawag ini witness lang sa as witness. As witness lang, witness. Witness lang, sir. Yeah. Ako di ko conforme. Witness only. Gusto ko may di na di ay. Dili ko gusto ana ko nung tulisong taga. Dili lang, witness lang. Konsulta. Witnesses. Oh. Dili lang pirma lang, sir, diri. Ana, sunod lang ta. Dara. Ah, name and signature. Kulang ato day Joy. Ha? Joy kulang may pasinhan. Wala man na-accept ang akong challenge actually. Dili na accept. Uy. Wala na-accept ang akong challenge. Digos City. Bro Joy, Bro Joy. Ah, Bro Dits. Ipasulat ko kay Joy sa Binisaya ang iyang gusto mahitabo sa pangalan. Di ba ako nalibog ko appeal kay unsay kwan? Kay basig mali ato ah. Siya biya mo atubang. Isulat gud ang imong Ah, sige, sulat. gusto nga challenge. Kay para masabtan ba? Madugay man gud ana. Sa mo tagkadugay. Kay basig maura gyapon sa iyang gisuwat ba? Unsa to imong giingon kare? Nga ang Romano Katolikong Iglesia gitukod sa matuod na Kristo nga nakasulat sa Biblia, sumala sa Biblia ang standard nga referensya. Priso ko ano ron, kapirmahan na ron. Okay na. Wala na. Paminaw. Okay na na, okay na na, okay na na. Okay? Mao mo to yung nakasulat gud ganina. Sige. So, thank you. Ah,